Adunay nakitang lapses ang Davao City Health Office sa nagprepara sa kwek-kwek resulta sa pagkalanag sa 13 ka mga estudyante sa Holy Cross of Mental. Sa gihimong investigasyon, nasayran nga daot ang itlog nga nakaon sa mga bata. Yung food handler mismo wala siyang health card. Okay. Another thing is yung kanyang manner of preparation sa food, which is nag-sit in yung egg for a long period of time. And then before siya gidip siya giri-cook, di ba? And aside ato is food handler wala siya nag-aware of proper equipment, PPE, protective personal equipment such as mask, gloves, and hairnet. Temporaryong gipasuspende ang pag-serve og kwek-kwek sa maong eskwelahan. Tungod kay adunay violation ang tunghaan, nag-issue na ang CHO og sanitation order. Bato kanila nga kinahanglang makomply sulod sa 15 ka adlaw. Meron po silang violation kaya nga nag-issue kami ng yung sanitary order na to comply. Kung hindi nila ma-comply, so we will recommend na ma-revoke yung license nila doon sa kanilang kantin. Kahinumduman ni adtong Miyerkules gipangdala sa ospital ang daghang mga estudyante. Human nagsuka og grabe ang pagsakit sa tiyan tungod sa ilang gikaong kwek-kwek nga ilang napalit sa kantin atol sa ilang recess. Sumala sa CHO nga dakong epekto ang temperatura ug ang storage sa usa ka pagkaon aron dili kini daling madaot. Wala paggihapoy pamahayag nga gipagula ang Holy Cross of Mental kalabot sa giingong food poisoning. Kasama mo sa balita kini si Radyoman Amy Genita Tatak, RMN. Tatak RMN.